Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to balaan ang Ginoo nga atong Dios. Kaning kabalaan sa Ginoo ang usas mga simbolo niini, kana gyung musidlak, magdanag ba, muhayag. Mo na nga pag sulod ni Moises sa katong tolda nga abutanan sa Ginoo og niya inigawas niya, matud pas unang pagbasa, mo danag ang iyang naong. Lingi ako no na imong tupad. Igna tan-aw nimo, ni danag akong naong. Igna ko no. Basta mahimot ang balaan, mudanag ng atong naong. Niya mahimo ganitang yawanon, mungit-ngit ang atong naong. Na mao na ang mga yawanon, ngit-ngit nagnaong. Ang mga kuan balaan, hayag og naong. Nya tungod kay musidlak man ang naong ni Moises, ang mga tao suwawan sila, kasuwaw ana, di mi katutok. Tabuna ni Moises ang iyang naong. Motoy unang instructions Ginoo, nag face mask siya. Face mask. Pero di gyud nga face mask nga dinhi ra ani, tibuok yung naong kay ang mga tao hasulan mang magtan-aw niya, di sila kaakog tan-aw ba nga magdan-ag iyang naong. Face mask. Karon pag-abot na sa panahon nga ang maong Ginoo nga balaan natong Dios natawo dinhi sa kalibutan, wa mudanag ang naong. Si Jesus ba wa mudanag? Purting pobriha, didto ra mataos pasungan, wa ka eskwela, wa gyud ka eskwela. Ang papa panday, ang mama housewife. Mao na, pertig yung pobriha, wa pag balay, wa mudanag ang naong. Unsa may midanag? Ha? Wa mo kibaw? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Ang midanag ang iyang mga pulong o ang iyang binuhatan. Ang iyang mga pulong ming tandog sa mga tao. Daghang mga tao sad, labi na tong mga makasasala, dili makadawat sa iyang pulong. Mura sag naong ni Moises ba, dili kaakog tan-aw. Daghan sa mga tao nga dili ganahan sa iyang pulong. Gani tungod sa iyang mga pulong, gipatay siya. Ang iya sang mga buhat midanag, nahimo siyang sikat kaayo kay ming sana ming danag ang iyang kuan ba, ni viral ang iyang binuhatan, mga milagro, mga patay, gibuhi ana. Pero apil na sad sa iyang binuhatan ang pagpakig amigo, pagpakig sandurot sa mga makasasala o mga sinalikway, apil na to mga sanlahon, kadto mga prostitute o uban pa mga giyawaan, iyang adtuon kani dili na sad makaako og dawat ang mga tao ani kadaghanan. Ya, mao na di sila sad katutok sa iyang binuhatan. Kamo, makaako ba mo pagdawat sa mga pulong ni Kristo o di sad mo ganahan? Makasunod ba mo o ganahan ba gyud mong mosunod sa iyang mga binuhatan nga midan-ag sag maayo? Saan? Kinsa dinhi ang mudawat sa pulong sa Ginoo ug mosunod gyud sa iyang binuhatan? Taas ang kamot. Maayo. So sa ato pa, inyo ginang dawaton ang pulong sa Ginoo nga moingon, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Sunod mo ana. Kinsay mosunod ana, taas ang kamot? Tinud-a ha, tinud-a gyud, bantay. Oh, wa na kana bahandi pa lang na labi na gyud moingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway ug pagpakamatay alang kanila. Kinsa may mosunod ana be? Wa na, wa na. Kanang mopatay sa imong anak nya imong higugmaon nya isunod sa kagpatay, mosugot ra ka? Unsa man sugot mo ana? Ha? Oh. Eh, lingay mong tupad, sugot ka na. Ingna. Kanang mopatay sa imong asawa, unya og mulaban ka, patyon sa ka, og mohigugma ka kay makighusay, patyon sa ka. Mohigugma mo ana? Ha? Higugma man kaaway niya, pagpakamatay para nila. Mao ni ang mga buhat ni Hesus, nya iya nang gibuhat, mao na nalansang siya sa cross. Gihigugma man niya iyang mga kaaway. Nya si Maria sad nisunod sa dana. Mao bitaw to si Maria nga ning higugma sa mga kaaway, wa gid siya masuko atong gasigig katong galansang sa iyang anak sa cross. Ning barog pa siya didto kay og isunod siya patay, okay ra pod. Ana. Mao na nakabuhat ani ang mga santos. Unsa kay gibati ni Moises? Naka-imagine mo? Unsa kay gibati ni Moises sa dihang nakigstorya siya sa Ginoo? Sa inyong paminaw, nalipay to siya o wa? Purtig yung lipaya tingali ato eh. Nidan agod ang iyang naong sa kalipay. Tanawa ra gud na ninyo mga tao nga murag makakita Ginoo. Unsaon pa kita? Ang common gyud nga idea nato sa Ginoo, God is love. Di ba? God is love. Tanawa na mga taong ma-in love. Unsay naong? Danagoy. Tawag ko to blooming. Ala ka blooming ko nimo, na in love ka? Ana. Tanawa na mga tao nga di na mohigugma. Kana bang naglagot? Kana bang nasuko? Tanawa ang naong, di ba mo? Ngit-ngit. Unsa na kanang bugat og naong? Di ka ganahan mo tan-aw, pero kana mga na in love, aso smiling kay na. Pre aning ka humili. Oh, smiling kayo. Ah, na. Kita na tingali ning madre. Na in love this madre. Be na be. Iguli nimo sa inyo kamong mga asawa, tan-awa kuno ang naong sa inyong bana inig abot nimo ba? Igkakita niya nimo, tan-awa kuno iyang naong og mudan-ag ba kanang malipayon ba? Mura gani siyag mudan-ag iyang naong sa kalipay, pasabot ana na in love na nimo. Pero inig tan-aw gani nimo, inig una ginyang tan-aw nimo, murag mo kisdom ang naong, wa na ma in love. Mao sa naibuhatos mga bana, testingin niyo mga bana kana inig uli ninyo bitaw. Iguna gini mong kakita sa imong asawa, mo smile gani nang naong, kana in love na siya nimo. Pero inig kakita niya nimo bugat kay naong, kana wa gina ma in love. Mao sa na ang bation unta sa mga ginikanan, kamo mga ginikanan dinhi, kinsa ninyo nga makakita sa inyong anak nga sigig duwag computer nga mudan-ag yapon sa kalipay imong naong, taas ang kamot. Jutay ra kay tanan. Unsa ka makita kas imong anak nga siga na kaigmatan, ikagot ng ngipon kay bag-og yung nisuyop, mudan-ag pa imong naong? Depende na nimo. Mao na si Kristo lahi na siyag pamaagi, pero pupareha sa gyapon ni Moises. Dili na mudan-ag ang atong naong nga murag suwaw, pero ang atong mga pulong o mga buhat kinahanglan atong padan-agon, bahala nagdili ganahan ang atong isig katao. Dili na ang naong ba? Kamo sige mamog paputi ana inyong naong aron mudan-ag. Dili na mudan-ag oy. Og ang atong binuhatan wa gyud mohaom sa binuhatas Ginoo, bisan pag kanang naong nimo nga medyo lagom-lagom nya imong gipaputi, di gina mudan-ag. Nga pag gani uban karon pakuluran ang buhok, kana pag yung color nga mura og kanang Unsa na kanang murag mosinaw ba, murag usahay violet ang color, usahay bland. Ah, wa gyapon ay kapuslanan kung ang imong pulong ug ang imong binuhatan dili haom sa pulong ug binuhatan ni Kristo. Si San Vicente Ferrer, ang iyang pulong ug binuhatan haom sa kang Kristo, mo nang nidanag sila hangtod karon. Si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sa ato sa karong gipang promote pagkasantos, Bishop Chupilo Camomot, Mother Teresa of Calcutta nga santos na, ang ilang pulong o ang ilang binuhatan midanag sa tibuok kalibutan. Mo na nga ato silang gipasidunggan. San Roque, San Isidro Labrador, nidanag ang ilang pulong o ilang buhat. Mao na roy requirements nya. Unsaon man na kinahanglan ma-treasure nato ang pulong o ang buhat ni Kristo, kay ang pulong kuno og buhat ni Kristo mao man ang gingharian sa Dios. Mao bitaw tong pag-ayo niya sa mga giyawaan nya. Niingon dayon ang mga tao nga nasuko niya, "Ah, gahom na sa yawa ang iyang gigamit." Ingon si Jesus, "Dili ni gahom sa yawa. Kamot sa Ginoo ang nakapawagtang sa mga yawa, ug ang pasabot niini, naghari na ang Dios." Ana kanang pagpapahawa og yawa ba, nawa na imong tupad, lingi ako, no? Unsa magnaong, Dios nun o yawanon? Dios nun o yawanon? O medyo gani yawanon, unsa imong buhaton? Papahawaa ang yawa. Kanang magsigig yaw-yaw imong asawa, bana ka, kana giyawaan na na, papahawaa ang yawa. Gamita ang pulong ug buhat ni Kristo kay mao na ang iyang gingharian. In short, gusto ni Kristo nga muhago na ta. Matod pa niya diri, murag treasure nga naas uma, haguan na nimo kaut, haguan ang perlas, haguan kay tipon siya sa tanang perlas. Haguan na nimo pangita, maghago tag pangita, dig deeper, search sa man longer, aron nga makita nato ang gingharian sa Dios. Nya giunsa man niya pagsulti nga mo'y gisunod kasagaras mga santos. Ningon ni Kristo, ningon si Kristo, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos, inyo nang gibuhat nga rinako. Hain dayron ang kingdom of God? Hain naas mga labing ubos. Mo na si Mother Teresa, aw tanan, tanang mga santos nag-alagad Dios labing ubos. Nya unsay sunod nga requirement aron makita gid nato og ma-enjoy ang kingdom of God? Inig human kuno nato kakita, kinahanglan ibaligya nato ang tanan. Ibaligya ang tanan natong katigayunan. Mo na gibuhat dire, pagkakita niya sa treasure, iyang gitabunan usa, ning uli siya og gibaligya ang tanan. Pasabot, dili dayta malipay sa pag-alagad sa labing ubos basta ato pang gihigugma ang atong kabtangan. Ay, ina pananglitan, hay may ubos, ang nagtrabaho og opisina o kanang mga kawatan? Hay may ubos ana? Okay, kawatan. Karon, og muduol sa inyong balay ang kadtong di opisina og kadtong kawatan kaayo, nya mohangyo nga mopuyo sa inyo, hay may imong papuyon, ang kadtong di opisina o kaning kawatan? Usa ra may imong ma-accommodate. Bihay may imong pilion ana, ang di opisina nga inyong imong silingan o kadtong silingan imong bantugang kawatan? Og mopili kadtong di opisina, wa kakakita sa gingharian sa Dios. Ug unsa may imong nakita? Ang imong kabtangan. Ay, maayo ni ato ning i-accommodate kay aron maka-apply sa ni akong anak, manager ra ba nis kuan, manager ra ba nis bangko. Uy, atiman na gid na. Hala, nindota tong kwarto dito kay aron og mo apply, ma-recommend dayon ang imong kabtangan, ang imong gihuna-huna. Di ba no? Pero kung ang imong i-accommodate kadtong kawatan kay gipalayas na tos ila nya, gikan pa gyud tos prisuhan, wa na intay mo dawat nya, imong gi-accommodate, nalimot na ka nga mangawat lang dai gyapon to. Pasabot, mas gihigugma na nimo si Kristo kaysa imong kabtangan, ug mao na na nga mudan-ag na ang imong mga pulong ug ang imong mga buhat. Inig-ingon nimo, "Ali dong, sige." So dire mutan-aw ng imong mga silingan, "Hala, hala, gipapuyo lagi na sa ila." Siya, "Hala, nasi ko man, ang katubang tulisan, katubang tulisan kayo. Naawi, gipapuyo sa ilang padersiano." Nana. Sa hala no, hala no, unsa kay may tabuan na? Ah, pagsunod adlaw, nadungog na, hurot gyud kakuha ang tanang kabtangan padersiano. Nana. Nadungog na. Ah, wa na, ngadto na mga tao, "Pader, danghaga sa nimo eh. Wa ka kahibawong kawatan kay tos tanan." Ah, maingon sa ko, unsa gud tay wa kay bawo nga sige mamigkita dito sa prisuhan, 5 ko katuig sa prisuhan dito. Anya, sige migkita mo to ako tang gidawat, hibaw naman kung mangawat to siya. Unsa niya? Unsa naman na? Ah, may para lang sa tuiya. Ah, inyo din po. Ala, si Padre Siano nabuang ang iyang mga butang ihatag atos kawatan. Nya maayo ra kuno to. Ah, na mudanag na ang mga buhat, di ba? Wa say ayo niya. Ah, mao bitaw tong diri tay gidawat dinhi o tanawa, di ba? Wag tang gyud, pero dili akong kabtangan kang Remy. Nakuha gyud. Naabtay na ingon ako, "Pastilan, pader no." Unya og anhaon mo diak tulisan nya, tulison mo, ingon ako, ah, ihatag. Sa unyag pamatyon mo, ah, patay. Nawa, di ba? Manong din na sa tibuok kalibutan. No? Sama ni Pedro Calungsod, gipatay, nahimong famous sa tibuok kalibutan. Ang mga martyrs gipangpatay sa mga Lorenzo Ruiz, nahimong famous sa tibuok kalibutan. Gibiyaan gud niya iyang pamilya aron ibugti sa pagsangyaw sa pulong sa Dios didto sa mga tao nga dili pa gustong modawat niini. Mao na ang kanindot, si Mother Teresa of Calcutta mialagad sa mga poorest of the poor, apil na ng mga adik, apil na ng mga nagsigig suyop ang mga rugby, mga syabo, iya nang gihigugma, iya nang giatiman. Nga bita nang malipay ta aning ato mga kaigsuonan karon na mga congregation, kaning atong madre dinhi sa kaning magtinda dinhi Madomingo dinhi ba, sa to na sila Missionaries of Mary Immaculate ana Heart, kana mga sisters dinhi ba? Wa mo kita na, wa sige mo tanaw-tanaw. Ah, sige nagtinda dinhi kada Domingo. Ang ila anang halin, ang ila anang ginansya, ila nang gamiton pag-atiman sa mga bata o mga batanon nga babae nga ila karong gipang atiman tungod kay gipang abuse, gipang abandon sa ilang mga ginikanan, gipang sexually abused. Ilang tabangan nga matulid-tulid ang kinabuhi. So kung naa mo dihay kaila nga medyo na liwag na ang bati kay kinabuhi, gi-abused, babaeng mga bata, isuway og dangop nila basin pag madawat, kay gakinahanglan tag mga ingon ana nga mga congregations. O kamo sad, ayaw sad mo pagsigig kahadlok anang mga gipang abuse, malaki man or mababay, atong tabangan nga matulid-tulid, matudluan ginagmay ba. Di kita kaingon nga matulid gina sila kay mga buangon naman kay na sila. Usahay sad ato lang tabangan makakita unta ta sa treasure sa kingdom of God diha kanila. Mo nay nindot. Abisag kanina lang, gamay lang kayo kakita mo sa kingdom of God pinaagi aning atong panginahanglan dinhi sa simbahan, kaya maaning pagtukod og kumbento. Nakakita mo nga naa dihay kingdom of God nga makahatag nagkalipay kung mo palit kag slot. Na. Anong ningit-ngit man na inyo mga naong basta mo hisgot tag slot. Pasabot, wa jud ka kakita sa kingdom of God, no? Congratulations sa muhayag ang naong basta mo hisgot na tag slot na may mga tao nga mailhan man ako diri kay makita man sa naong ihisgot og slot, mo smile dayon. Ang uban mo duko, mo kusmo nasa. Di gina niya kalimtan iyang slot oy, inikuan, inigwali. Di, kuha man eh, mga okasyon man eh, nga ang imong treasures, imong mahatag ngadto sa Ginoo. Pareha ning tao diri ba? Baligya ang iyang treasure nya ihatag ngadto sa tag-iya sa uma, ngadto sa nagkinahanglan. Mo na siya. So, ang atong halin na natay halin sa atong SBF DAG, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot, ning abot na as of yesterday, niabot na og 37,205 ka slots. Oh, pakpak. Salamat sa mga nakakita nga ni ay treasure. Nya ako gining balikon pagsulti. Wa gini palit og slot dinhi nga kanang tinuod nga pagpalit ba nga wa mudanag ang ilang kasing-kasing. Wa malipay ang ilang kasing-kasing apil ng ilang naong. Na nabita magdag resibo dinhi igo magpalit og slot nya magpa-picture dayon nako. Dayon ingon, "Pader, palit na mi." Ang naong ba kanang danag dili mingon nga, "Pader, palit mi slot." Wa gyud ko kasuway nga nay ningon ana. "Palit mi dito, pader, og slot." Ngara, do ka slot. Wa, ang kasagot, "Pader, mi palit na mig slot." Ana, lipay kay ko, pader, kay nakapalit kog slot. Pasabot treasure ni nga langit nun. Nya imo man gi let go ang imong para sa kalibutanon, nalipay ka. Sige oh, sige. Tiguma gina imong kwarta kay ipalit nimo og cellphone, ipalit nimo og TV, ipalit nimo og kuan niya. Di man ka ka-afford, partially lang usa, hulugi, hulog, hulog, hulugi. Di ba kada nimo tan-aw sa imong cellphone ug sa imong TV, labi nag mag-abot na ang kolekta sa imong datahan, maguol ka mo, "Oh, sa datahan, lapit ko datahan." Nya mo remind ra ba to nimo ang imong datahan. I-open mo, hala na na sa datahan. Mag-abot ba? Makaguol eh. Pero palit ka din hig slot, wa jud kay datahan. Ah, ang imo ra jud kasing-kasing. Ah, nya napag yun ay bonus i-times na sa Ginoo og 100 fold graces. Asti lang mudan agyo ka na. Sa atong four slot challenge, niabot na sad ang atong nadawat og 1,205 ka four slots challenge. So, salamat kay Ginoo. Tag 2,000 ra man eh, pero dako na kay ni. Dako na kay ning makalipay ninyo og nako. Para ra sad ni sa nalipay nga ako nahimo ng parish priest dinhi for 4 years. Karong Domingo, August 6, ika 4 year anniversary na na nako isip inyong parish priest. Nyag nalipay mo nga nahimo kong parish priest, pamalit mo og upat ka slots, balig 2,000 pesos. Oh, di ba? Tiaw-tiaw ra na, joke-joke ra na tingali para sa uban, pero lawom kay nagkasinatian sa treasure of heaven dihas kasing-kasing. Kani bitang maghimo aning 2,000 Hail Marys. Ah, 2,000 Hail Marys, mag 2,000 Hail Mary man ta dinhi every first Wednesday. Anya na sad sila mga buotan kay gnaw. Di biya na sayot. Di saya 2,000 Hail Marys. Pero nganong sige sila balik-balik anang kakapoy anas tanan? Ah, nakakita sila treasure. Ambot og di na ba kani sila mga yawan noon? Pero mag 2,000 Hail Mary ka nya, sige lang ya mong panglibak na patay ka diya. No? Wa di ka kakitag treasure. Labi nagsige pa kag kalagot sa imong silingan, sige pa kag yaw-yaw anang nangutang nimo wa mo bayad. Ah, di gyapon ka kakitag treasure. Pasabot sa paghimo aning sakripisyo, ato gyong kana ganing kalimtan ang atong kabtangan. Nya na nasa tay Alliance of Two Hearts Vigil karong Biyernes, magsugod sa alas 10 sa gabi eh, hangtod na na sa alas 6 sa buntag ang misa. Naa tay misa alas 11 sa gabi. O karon na sa ning Biyernes. So salamat kaayo sa atong mga tao nga nagdedicate niini. Ngano man, occasion kini nga mobiya ta sa atong mga treasures aron magampo. Okasyon ni nga mobiya ta sa atong mga tawhanon nga mga concerns aron mo atubang og makig-istorya sa Ginoo sama sa gibuhat ni Moises. Hinaot unta mudan-ag sad ang atong mga pulong ug ang atong mga buhat. Manindog ta.